Naman eh. Sa una ko si karong ba na ko. Sunod ni aeroplano gyud. Asa man imong bayad? Oy, asang bayad oy. Duha man gid ako anak pero Na dire. Ako anak pero medyo wala nagkasinabot lang kamay ana. Inawis ako sa Panginoon na sana magka-uli-uli na magkapati-pati na daw. Iingatan ka, aalagaan ka. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Mga may pictures mo kinsa may nag-birthday di ay? Birthday ni mo ron? O wala ang price ni mo ni bayran? Bayran katungagod, bali 3.5 man ni ang cake. Oh no. 3.5 ang cake then katunga ang bayran. Tara ma'am? Ikaw na magbayad ma'am? Mami, picture mo mama? Mag-ilis ako dong. Sige. One eternity later. Kay ba? Asa man yung cake ron? Lagi sa ban? Sa naman eh. Sa una ko si karong ba na ko. Sunod ni aeroplano gyud. Asa man imong bayad? Ang bayad. Oy, asang bayad oy. Sige. Ay no, dito ma'am. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Sabi na magbata kayo nag-birthday kayo, Cinderella man kayo ang kuhan. Tapos pink kayo ma'am. Ano na to ma'am? Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay. Surprise! Happy birthday! Kamay mo na yung cake, ma'am. Happy birthday, ma'am. Kakuha na, oy. Sama na sabtan hapon og happy 60th birthday. Salamat. Dili pa man mailhan nga 60. Sa may sekreto. In love for me. Nanakay kapital, ma'am. Mi mama ko dahil si MM and kani si Abby. We are from Amigos Flower Shop. So nami diri karon para maki-celebrate sa imong birthday. Pinaagi aning sorpresa. Luto na imong lechon dira kay mga uli. So kabalo naman siguro kag kinsay gahatag mo. Kabalo ka? Wala, kinsa man. Kinsa man paminaw nimo? Basig si Kuan, Luisa Magdalis. Luisa. Tanaw na to si Luisa ba yun, pero usa na ako kasahon niyang mensahe. Kantahan sa kanang happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Okay, kanara. Umana ka gue. Idlo na. Yay! Happy birthday! Kapli mo, may message mo, ako masaho na, anak sila. Happy birthday, ma. Always remember na mahal ta ka. So, kahit anuman ang mangyari, up and down, naakapermi sa ako ang tapat. So, salamat kaayo. Ikaw ang the best mother, ever best lola. Salamat kayo sa tanan, sa sakripisyo nimo sa akua. O sorry sa tanan, ma. God bless you more o more birthdays to come. Enjoy your day o enjoy your life. Your happiness is mine forever. Thankful kaayo ko o dili na ko maisip o maunsa na lang ko if wala ka. Wish you all the best in life o good health. O happy birthday. Daghan kayo ko plano kaso dili ka mo sugot but musa imuhang gusto mao ang matuman. Kasi ikaw ang queen of my life. From Cassie, Clyde, and Luisa. Sana
napasaya ta ka sa gamay nako na effort. Kanilang sa ampo lang ta. God is good. Yan. Dapat di ma. Thank you kayo ma sa pagatiman sa Konduha ka Angel. Isa balita kayo ko. Lagan. Ano garon? Pero butan mo ko na anak. Kabalo dyan ka na butan ko na ate, butan ko na anak. Medyo magbitahon lang asahay. Palangga kayo taka. Salamat kayo. Ay. Ako dahil si Kuan Rochelle ang paborito niyang apo. Favorite yung kay Kuanin niya. Mga pinangga po kayo yun din ako siya. Ano kay nagkuban yun sa Manila og how many years. Tapos at igaring happy birthday. Then God bless you always. More blessing to come and good health always. Happy birthday Tigareng. I love you. Si Mama Gareng. Salamat na yung sa pagkuhan. Suportay po sa pag-eskwela. Wala mo nakate. Ang wish sa Mama Gareng ta. Padayon lang yapon. Tagubutan. Sa kuha. Happy birthday. Love you. Kasi mong birthday nga 60. Tagapagtaasag kita puri. Salamat kayo. So ikaw ma'am, sa may mensahe nimo sa imong pamilya labi na ila Ma'am Luisa. Ay salamat kayo nga siyang nagiging anak nako bisag duha man gid ako anak pero medyo wala nagkasinabot lang kamay ana. Inawis ako sa Panginoon na sana magka-uli-uli na magkapati-pati sa loob. Nakatulang? Wala siya diri ron. Wala. Kahilak mo butaan ang apil. Maura to? Yan nag-request man sila kapag sayawon daw ka. Salamat ko sa Panginoon. Yan dili ka masayaw? Dali kas! Dali retrato. Sige, picture na lang, picture. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga moaksyon ang Bigos Flower Shop lang doon